isda. Isa lang po Gaming. isda. Tanawa nga mong treat, Gaming. Oh, Gaming, good morning to Dalagit Place. Gaming trip. Isa na. Food trip. Alright. Ani ako sa Dalagit, Cebu. Nya kaning naas akong likod usa kani sa simbahan ni San Guillermo de Aquitania. Kani si San Guillermo de Aquitania usa ni siya sa bisita sa Karkar nadtong 1690. Unya gitawag na ni siya pagka 1711 og usa ka parokya. Kaya gibuhat nila ang usa ka simbahan niadtong 1802. Tapos nahuman ang simbahan, maong simbahan, nahuman siya pagka 1825. Ya kani nga simbahan naagi ni siya nahimo nga istorya kay gibuhat di ay nila pod nga usa ka kanang kampo laban sa mga pirata. So ato siyang sudlon kung unsay sulod ni ini. Oh, abri mo na. Tama sa layo. Ato siyang sudlon ha, kung unsay sulod kay atong tan-aw din ani siya kasulin no, labi na sa karon nga panahon sa pandemic, wala kayo tawo nga mosulod ang mga simbahan. So atong din mapuno sa Natan siya. Mao pa na diha magtungtong ang sa unang panahon ang pari anha pa siya diha magmisa. Kanina apag nagpabilin ang iyahang misahanan sa unang panahon. Panisiya. Sa sulod anang kuan diha magmisa ang pari. Kay wala pa may microphone sa unang panahon, wala kay mga sounds, so need niya nga magtungtong siya diha nga madungog ang ihang mga tingog.
ta diri kay mga naatay naay baligya. Kuma diri kilid sa simbahan. Yes, binili ko na. Oo, binili na siya, sir. Nagbili ka og kuan, sir, kanang budbud. Budbud for the first time, dalagit. Oh, dalagit. Yes, mukaon ta og budbud. Excited kay ni mukaon sa budbud sa dalagit manan. Ikaw ray nagtinda ani angkat. Oh, inangkat. Dili ikaw mo'y nagbuhat sa imuhang dalagit kanang budbud. So, unsa may mga imuhang na mo na imuhang kuan nang. So, kapilawa mis imuhang budbud nang napakay baligya. Dito. Aw gihurot nimo sir og palit ang iyang budbud. Okay, naaman mo. Unsa may kasulti nimo? Apil na mo. Dali pa. Sige, unsay kasulti nimo sa budbud ni Manang sir? Okay kayo? Okay kayo. So, salamat kayo sir. Okay kayo? Gutom Ato gusto. na, ato na lang po ning hotdog pa ni sir. Ma'am. Okay. Yeah, tagpila man na imong mani? 5. 5 ang imong mani. Si Manang no? Kanang pila edad ni mo Manang? Oh, sa iyang edad ni Manang kanang kuan gahapon siya kanang madagsigon gahapon siya sa pagpamaligya. Oo. So, kalingawan na ni Manang ang iyang pagpamaligya. Kani Manang. Kila tanan Manang. So, ang iya. Inani ka kugihano ang mga taga-dalagit sa. Mati kay anak Manang. Sarap ka buhok niya. Niya na. Diha na lang sa imong 100 naman. Diha na lang na. Sige, sige na. Sige, salamat ha. Merry Christmas po na. Advance. Bye-bye.